Hello guys, nice kayo yung flower guys, oh. Maka-in-love. Puwa. Puwa sa paghigugma. Ikaw, anong namuwak naman sad ka? Kadagkag buwak ninyo ay. Okay. Harita diri. Kay maligid ta diri sa bangin. Buwak na hinatag ni Mama Lina. Nice kayo. Thank you, Mama Lina. Kapit na siya mamuwak. Kainit sa panahon. Kainit sa panahon. Ikaw, namuwak ang among mga pagkaon. Basta ang mga carrots. Ikaw, manong may barog mo? Manong nga nang barog mo? Kisa may nag-iwan sa inyo mag-stand up mo. Mga lavender. Kahit na sa nag-clean na si Lolo Carpo sa iyang sakyanan. Akong tagon ha. Lolo! Sa? Mo na din ha. Iingnan ta mo nga lolo. Ako ning susihon ang akong mga bulaklak sa hardin. Ikaw, bago mamuna kong gitanom. Namuwak naman mo. Pero, ha guys, oh, nindot ka siya. Color. Nay, bago na kong gitanom. Oh, goy. Ka-cute. Kalo nag-cry man ni siya. Kaya gipaak ang iyahang mga bulaklak. Maluin taon mo mga buyog. Sip-sipa lang na ninyo. Dili kay kanon sa buwak. Mga hangol. Kapod. Nice imong buwak. Oh. Kapoy na kog adto pa doon. Kay init is tanan. So mabalik ko diri sa pikas linya. Mao na din ha. Tura mo mga punuan sa lemon, orange, ug uban pa. Tingnan nga ko litokon. Kay wa ko masayod. Ikaw. Lain nga klase sa lavender. Nindot kay siya color. Pero kalkag kay siya buhok. Dili pareha atong usa nga hapsay. Maong dito siya gibutang ni Craig. Ikaw. Nindot pero kalkag imong buhok. Sa English pa hair. Ang imong hair di kayo ma-accept. Ikaw buwak-wak bulaklak nga nagtuwad. Dapat ato hangad ta sa langit oy. Dili kay mag-ari ko sa yuta pa dong. Mga bagong gitanom. Wa jud na buwak. Oh, kakita mo. Tanawan niyo si Craig. Nag-clean sa iyahang kanang daro-daro. Ingon mo tiguang. May pamagay ng balitad o. Kitams. Dari mo na ako napitay. Huh? See? Hello my darling. Hello, my darling. See, I told you. See, I told you. Wato na ko sa among panimalay. Kay mainit ang panahon. Maitom ang akong legs. Pambato biya ni Miss Philippines.
Bahalag putot. Mauni ang nabanggaan. Nabanggaan sa kong mga amigo, but okay ra. Okay, nanaghan hinuon siya. Mao giingon, kung kamo panamas-tamasan, maglig-on aron mo daghan ug mutubo. Joke. Kamo sad kadaghan na oy maka-inlove ang inyong mga buwak. Hinaot nga dili sad mo kitkiton sama sa usa ka buwak. Nagikit-kit sa apil sa buyog. Dapat iya lang supsupon ang mga kuan, mga duga niya. Pero iya mang gikit-kit. Tanawa ang mga slugs. Gihurot gidesign na niya ang akong mga buwak. Pakita mo kay tagaan ta mog award. Pakita mo mga slugs. Tagaan ta mog mga award kanindot kay pagka-design. Nindot jud kaayo. Gisunog gid ninyo ang naa sa Facebook nga mga busluton nga dahon. Tagaan jud ta mog award kung makit-an ta mo. Okay. Guys, bye. Musulod na ko. Okay, bye-bye. Love you all. Click, share, and subscribe. Love you.